Basig mamukmuk ka karon. Kuha be. Uyo. Ha? Uyo. Daw. Bukos na to. Uy, tagduha pa gyud no. Yawa si Kabahan. Tia, gani mo be. Ay. Oh, madam, unsa na may mo nakuha diha? Ito na mga pag-inuman sa ito. Bitaw daga, bitaw kay Limasito diri no. May buntag mga kumare o kapare no. Welcome back na po sa atong bagong episode din sa Parimani YouTube channel. Sanay pa ko magsugod. Ako sa ipailay lang. Ako ang bagong higala pero dugay na diay no. Ang tagiya sa umayan. O kanalan na among panaanan karon. May lain ko di si Parinanat. Yan. Ayong buntag ya mga kamare o kapare. Direta, manguan ta diri og kanang tambasakan. Nasaan yung ko diri silang area kay naghambog man siya sa kuha na daghan daw kay direk tilapia. Tira daw, salon na lang daw ang uhas tungod sa kadagko. Na akong tanahon ron mga kapare o kamare, ayaw ko niyo bulag ha. Ako gyapon makauban katong mga kaubanan ako kanhi gyapon. Itong kusog mumasa o kusog pud mudukdok, may lain ko di si pare gani. Ang bago na mong friend rin, si paring Bibir. Mapoy mga caretaker diri. Nya, sugda na. Standby mga kapare. Madam, asa mo tong gipanghambog ni Parinanat dire? Na daghan daw tilapia. Dere ay. Sa imong friend. Hi, mga Yes. friends, mga kapamilya, kapuso. Naamo ron diri sa inyo ang asinda. Asinda Niliana. Pre, asa mo dapat pre? Asa mo ta dapat mo pisting? Direta. Ikaw natira. Ikaw natira. Ka nagatubang na si mo pre. Nagatubang si mo. Basa man. Ayay. Di na maipot pre. Galaw-gaw. Unit ha? Basig mamukmuk ka karon. Okay. Sige pre. Ako pre. Kita mo yung simod. Wajib siya na igo pre. Kadua na. Basa pre. Damay pre. Pas mo jutaan may panggol din nakuha. Napay cool. Kana mo na lang. Kuha yung kulo. Kuha kayong kulo. Mga kapare o kamare. Kuha ang cool. Kumusta da pre? Nay mayuhon da? Nay Bira? Sahur na sa ni mo pre ay. Alasan ko na. Suspildi jud yung panak kay sa taga. Imo da pre, kumusta man? Kapit na ni pre. Ha? Kapit na mga totoo di pre mga kuan. Ay maayo. Murag di jud eta mapas mo nga rin no. Dili ta mapas mo diri pre.
Okay. Parinanat di champion bay, una siya nakakubit. Mayo day. Dagan dig sulod ning imuhang pispan diri parinanat. Oh, ato isa ka pare, to dito naginuktok. Nagangadangan sa lubi, parang nakahuna-una ni kuwag lubi ba. Kasi mahagbungan ka ng kuan, lubi. Ato maghiwag ang kutan. Uy, daghan jud oh. Mati ako pa may white tandog, pre. Wala kira. Lagi bira, pre. Pero masugdan ni ron. Tukok lang yun ni siya. Anang dako jud, pre. Kay gigutom na to atong kumpare isa oh. Guslara daw. Mga kapare, kamari no, area-area taon may kay para naji kuha. Nagdala na gud mi daag kanon pero walay sudan. Mao ni pinaka-challenge ron. Kay amo pang kuha na mo pang sudan nga ready dapita. Kay tingo lagi ni si parinanat lagi na naa siya pispa. Na jud ay tinuod. Siya pa jud na nakakuha. Anad si iha, pre. Anad sa iya. Kilid. Pana versus taga. Pildi gyud ko naman ako ako'y kuha. Daw, asa inyong kuha, be? Pero tilapia oh. Wala ko ikuha ko. Wow! Wow! Yan mga kapare, no? Mayroon na kaming huli mga kapare. Sigurado, nanajud mi anay sudaan. Wow! Okay ba, be? Okay kayo. Alang gata, sana pero makailay mo classmate sa ka. Oh, ha? Oh, yan kuha mo na, no? Oh. Kuha, oy. Tara, dala na, Dre. Kaya basig ma-intonsis pa na. Kamuhan sa kira pre. Dugaya man kanina anak. Tara, dako po kayo. Pre, Iwin. Nga, pre, ay. Nakabuhi, pre. Tungos ka na ko, pre. Sa kaya ganang Dito. Okay. Para sigurado, tuno na yun ni. Kapila ka, huwag balik ka na, may katulo. to do dako kayo. Kuha na siya, madam. Sawi. Dako, oy. Ano ka dako agyud. Nagbisa ko siya. Asa man na rin Tama na, mo butang. si Lupin? O pagkuha dito be. Bakit ka lang Ah, dito ra. Ikaw lang. Dito. si Lupin? Ano yung dalawa ka? Kabayo. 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 Dito ang kanang ba. Dito, dala na lang sa balay. Dito sa balay, oh. Napay tulo diri po ah. Haro. Ano tag na si Oh, na, dire, oh. Asa? Uy, daghan naman ikaw kuha, pre. Special kuha tambasakan. Para mga kapare, oh. Napo din sagol rin, no? Asa ra? Ay kuan man na. Ikan ni sa sapa. Bunog. Bunog. O tilapia. Ay! Isa man eh. Oh, ha? Kakagod yun ako mga pare aneron. Makakagod yun sila. Ako ha, dagahan kayo sila mga tanong na may ulit ng pulor na bulak, no? Tambal ni sa Jupites. Mga kapare kumare. So aton sa nato itong isa kapare dito. Sa ito ang kuha dito. Daghan kay limon na rin mga kapare ug kumare, no? O be jud ni gina require na tambal do ni sa ato ang virus karon na ni kalat sa kalibutan. Daghan sila ng limon sito. Hala ba kang kilo ani ron? Gusto mo mamutong mga kapare? Pwede ra mo magtungko, mukuhag butong diri og. Dibubuha mga kapare, mga kadupar jud ni. Ngani lang buko diri. Di na ka po maghagog kat-kat. Ha? Yes, Naglanggam, pre ba? murag pinasahi man kay na imong kuha. Unsa may ngalan anang isda na, pre? Bahala na, pre. Burod, pre, burod. Ako gigurita, pre, para katian ba? Murag mga tigapit langgam ba? Katian. Yes. Isipin si Bibi dito kay dako yang kuha. Okay. Kuha. Buinas. Signa anak dia oh, nabi na sa mga kilid-kilid. Oh,
Madam, unsa na may mo nakuha diha? Mansito na mga pagi mansito. Bitaw dagan, bitaw kay limonsito diri no. Oh, nya, ready na. Pre, wala ni pre. Amo ana ning gipaunan pre para makaon sa ukoy pre. Oh. Lakya pre. Okay. Mo magini lang ganang pagkaon pre. Sige kay ba man jud ni kuha na to taas na makakuha jud ta kay wala bitre dalan sudat. Nindot kay dring kuan pre oh. Hangin ba? Presko kayo no? Naman pamupog limonsito. Nang harvest pa may alabate. Yes. Bitaw no, daghan kay gulay yung mga kapare ug kamari ba. Oh, di jud sila magutman dire. Bugas lang po'y kulang pero daghan po kayo gumay sa palibot. Wa pala ma-harvest no? Kapare. Unsa man ay mo nakuha be? Ha? Daw. Bukos na to. Uy, tagduha pa gyud no? Yawa si Tia, gani mo be oy. Ayaw na buhi be kay apel na to nagtuno. Champion di Chibibi bay. Asa man pagtuho gana? Bibira na imo pre. Bibira pre ha. Oh mga kapare. What's and learn mga kapare. Meron na ring huli, no? Nanaputay kuha. Oho. Oh. Gunito ang ulo. Yes. Duwagay nato na just. Eh. Ato ni patimbang just. Uy. Litik. Bye-bye na pre. Ito sa dito pre kay merinda sa. Para tapos tanan. Oh. Lo. Lo pre. Pre, mahulog ka pre. Wow. Wow. Duta pa rin nanat ay. Alangan. Yung tilapia ho. Asa man? Pre. Kuha sila mga pare ug mare, nagkuha sa tilapia buyag dire. Kapre. Pre, mao na jud ning inahan pre. Sa ilahap tanan pre sa mga burong. Ngani? Lang pula pre oh. Pula-pula pre. Okay kay isugba na to pre. Yes. Okay. Salamat kay no. Kay naa pa jud tay nakuha nga dako. Kuya, yun ka managa pre. Hi. Buinas. Buinas. O mga kapare, mga kamare, no? Ako marami sa mo ang episode karong adlaw, no? Nanginaot ko, nanlingaw po magtanaw sa mga video. O unta, di nyo kalimtan sa pag-subscribe o i-click ng notification bell button diya. O i-like itong mga video, mga pare, ha? O sa ubang sa kong video, pwede po nyo comments. Kaya nang dati, ayaw, di ko nyo bulagi. Oh, nya, unta sunod na tong panagubanan dinigapon sa Parimani YouTube channel. Bye-bye. Parimani TV.